karon makuha re. Katawa og dako. A few moments later. Alvin? Ayan ko ha? Tsaka to ba o? Aman. Manang gapura man nagatapok. Tungod sa sog? Bert? Tungod sa soga. Tungod sa soga. Kuan? Kita kapatuol kay nay nagugisi ani. Aja mga sapit ka. Tapos bata. Ay ko nagugisi ani. Usay nga aning panagata? Baktad. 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 Unsa may makuha ni? Mga dakong isda na ipukot aning soda ni. Oh, bagi pili ni. Ito ko ni ate tuki-tuki ng soda ni, nagugisi kinapukot. Uy. Unsa man nga panagat? Private o public? Sa pipar ni. Sa gobyerno. Amo ni gidungog og daang isda ron sa Valencia kung makaharbis ani. No? Uli kitong di kuan sa pipar taga sa ato ga kuan ni dako. LGO mo din eh. Grabe.
bato na? O foam? Ako dahil kan mga pataw may muna pukot na. Nya ka ng barel? Kanang mga baril, pundura. Data sa dako na Murag nang gidugol man lagi na. dako nga pataw ay pundura. Tungod tingali kay so mao nang gatapok na. Tapos ko na kay pukot man. May bursa na dia. Kung dito sa Mindanao kay kawayan may gamiton, mao ni siya. Lahi dahil dito og dinhi. Murag wa pay tuig ning panagatan ha. Wa pay tuig. Pero ni kutsitsa na ni no. Murag dagat. Anita kay murag dagaton ta. Bantay sil. Bantay sil ko na sil. Ato ta kay loyo? Taas-taas po na yung maumpukotan. Pila? Ito'y isda ni langga ni Batong sa kuwan oh. Buya. Ha? Delikado. What happened? Ogo, malaga bulog say tani di ay. Tusok ang mata ni. Amo ning gisubay guys dito sa Laod padung sa Daplin. Taas-taas din ning maong panagat guys. Kay gikan sa Laod ngadto sa Daplin man. Daghang kay mga buya guys. Nagpasalamat mi kay ni ay dakong kayong tabang sa lungsod sa Valencia nga usa ka panagat guys. Dako kayo kapusulanan sa among lungsod. Dako kay ni katabang sa mga mamalitay guys kay prioridad ani ang mamalitay man dili man ikuan sa mga labasiro kuno guys. Mamalitay ray papaliton ani kay aron mo barato ang isda sa Valencia. Palayon mi guys padung sa Daplin o sa gihapon bawd gihapon. Hinay-hinay lang mi ani guys pag labigar kay basig mabitik mi ani mga pisi. Ay no ang taob man.
thank you for watching guys. And bye-bye.